Mismong si Governor Bambi Imano ang chairman sa Interagency Committee ubos sa GYVBE number 2019-08A aron mahingusgan ang mga lakang ug mabatukan ang human trafficking sa lalawigan sa Misamis Oriental. Pinaagi sa Provincial Social Welfare and Development Office, samot nga napauswag ang mga batakang serbisyo kalabot na sa nasangpit nga hisgutanan, kundi dinhi nabuo ang Interagency Committee. Katimbayayong ang Department of Justice, pinaagi sa Provincial Prosecutor isip Vice Chair. Ang labing tumong sa maong komitiba mao ang pagmonitor o paglantaw sa mga implementasyon sa polisiya kalabot sa human trafficking. Matod ni PSWDO Head Mr. John Limar Abella nga ang human trafficking direktang nahisubay sa natad sa turismo nga nagpasabot nga sama sa Misamis Oriental nga malambuon kaayo ang turismo, aduna pod dako nga risgo sa presensya sa human trafficking. Lakip sa gilantaw sa maong komitiba nga makunhod ang poverty incidence kon kapobrihon aron sab nga dili mo grabe ang human trafficking. Since this is one of the heinous crimes sa tibuok kalibutan, kita sa probinsya sa Misamis Oriental, si Governor Bambi Imano nangusog na to prosecute dili na ito palabyan mo na nga atong nangayon kay dakong tabang sa atong Department of Justice pod na dili ipalabyo na ito kini nga maong nga problema. So atong gitabangan nga ma-minimize pinaagi sa pag-meet kung nagkalisod atong mga kaigsuonan nato. So aduna kita gipadakan nato ang budget sa opisina para atong ma-meet ang mga pananglanon para tungod kay isa gid sa mga hinungdan nga ma-push kini nga mao traffic tungod sa poverty. Katimbayayong ang DSWD ug Municipal Social Welfare Offices nanguna ang PSWDO sa paghatag og pagsiguro sa pinansyal nga suporta sa mga biktima, lakip ang pag-atiman, pagbansay kung unsaon kini pagtubag nga problema ug pagpataas sa budget aron mahatag ngadto sa mga biktima ug mga nanginahanglan ang tukmang tabang. Giauhag sa kagamahang probinsya nga kanunay silang andam ug magpabiling abre pinaagi sa PSWDO aron mahatagan sa igong suporta ang tanang enforcers, social workers, NGO ug prosecutors nga dunay dakong papel aron mabatukan ang nasangpit nga isyu. Gumikan sa dako nga kasing-kasing ni Governor Bambi Imano isip amahan sa lalawigan, tinguha niini ang kanunay nga kaayuhan sa iyang ginsakupan. Hinungdan nga gihimo niini ang mga tukmang lakang nga sila maprotektahan. Kauban si Charm and di pa kamalan sa kamera. Ako si Lamor Regian, Amor May Guy, alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.